Ania ang resulta sa labing una nga duwa sa One Cebu Island Gov Cup nga duwa sa mga kababayin-an sa volleyball. Midaog ang lungsod sa Argao Women's Volleyball Team batok sa mga manunuwa sa dakbayan sa Talisay. Ang duwa sa Cluster 1, diin nagsangka ang mga women's volleyball teams gikan sa dakbayan sa Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, Karkar, Sibunga hangtod sa Argao. Gipahigayon didto sa Minglanilla Municipal Gymnasium kaniadtong adlawng Sabado ug Domingo. Karong umaabot na usab nga Sabado ug Domingo, ipahigayon ang Cluster 2 games didto sa lungsod sa Buluon. 7 ka teams ang magsangka gikan sa lungsod sa Dalaguete, Alcoy, Buluon, Oslob, Santander, Sambuan ug Hinatilan. Busa kadtong mga fans ug supporters ni ini nga mga teams adto mo sa lungsod sa Buluon karong Sabado ug Domingo aron na ay mga cheerers ang inyong mga teams.